Ay, nara ko i-share kaning mga bawal nga atong i-upload sa Facebook Reels. Para ni sa katong mga bagong nag-vlog ha. Katong mga dugay na nag-vlog, pwede na mo skip. Kinalamabalaan ninyo kay para ma-monetize mo. Kay kaning Facebook Reels, dili ni basta-basta nga ma-upload ra ka nga upload nga kuan sayang kay mong kahago niya. Dili ka ma-monetize. Kay nani mga bawal. Number 1 nga bawal ani kaning ay mo pag-upload og kanang picture i-upload niyo sa Facebook Reels niya di gina ma-monetize kanang uban mo upload og picture niya i-edit ra buhat-buhatan og kan nga mulihok-lihok siya pero mailhan niya po na sa Facebook mo na nga ayon yung upload ng picture tapay number 2 na kanang mo upload mo mga video nga kuan naay mga logo sa kuan TikTok na ako'y nabantayan na ng uban nga gi-upload nila sa ilang Facebook Reels na mga samot na ning uban mag-edit kining CapCut ang gamiton o niya mugawas din ang CapCut pagka last kana bawal gyapon na sa Facebook kinahanglan mag-edit kag CapCut kuha nimo na i-delete nimo nang nasa tumoy nga ngalan sa CapCut ay nyo gi-upload ng mga watermark uban manguha magod sa TikTok ug mga video niya i-upload sa Facebook Reels bawal gina siya di ka ma-monetize ana nya napay ikatulo kining uban manguha mag og video sa lain ng mga platform kaning samot nagdili ilang video kaning mga viral ra nga mga video pareha ng mga artista nya imong i-upload sa imong Facebook Reels bawal gyapon na siya di ka ma-monetize ana bisag unsa pa kadaghan sa imong views ning mo na imong ipang-upload dili mo ang mga video mga kinawat nimo di gyud ka ma-monetize ana sa Facebook napay kaupat kanang video nga naay mga music kanang bag-o pa ka mag-vlog unya mo gamit kag music sa imong video bawal na siya ang kanang uban nga nakapasar na gitugutan na sa Facebook nga mo gamit og mga music unang tingala ka nga daghang naay music sa ilang kuan ba background silang mga Facebook Reels pero gitugutan na nila sila sa Facebook kaning ikaw bago pa kaayo gipagamit og music kay di ka ma-monetize gyapon ana kaning akong naagyan base ra mo ni sa mga experience ba una nga kinahanglan mag-search pug ka ug mag-vlog ka kay sayang kay imong hinaguan og kanang dili ka mag-search dili ka molantaw sa uban sige ra kag vlog unya sayang kay imong hinaguan di ka ma-monetize kapoy biya kay nang pag-vlog pag-edit palihog kag share ani nga video ha kay para makatabang punta sa ubang bagong nag-vlog. Give me all your numbers so I can phone you.